Uy, may gani good din nakagawas. O sila nga tinimi. Asa na lamimi? Nagkayagaw ang mga residente sa Purok 3, Poblasyon Maasim, Sarangani Province, alas 2 sa hapon nitong Sabado, Abril 9. Dihang kalit na tumba ang dakong punuan sa Talisay ug midat-og sa pipila ka mga balay sa diskutang lugar. Base sa report, 8 ka mga balay ang natumbahan sa karaan nga Talisay, diin 3 ang totally damaged, samtang 5 ang partially damaged. Matod ni Olivia Didicatoria Pinta, kalit mikusog ang hangin ni adtong tungura, hinungdan nga natumba ang punuan sa Talisay nga naa duol sa ilang tugkaran. Sa kuha nga mga hulagway ni Olivia, makita nga halos mabungkag na ang atop sa ilang balay. Nakahiagum og samad sa lawas ang 3 ka miyembro sa pamilya ni Olivia, samtang 5 sab sa ilang silingan ang samaran. Dali sab dayong nagpahigayon og clearing operations ang sakop sa Maasim PNP, rescuers ug mga sundalo. Sumala ni Olivia, doon na gihatag nga pasiunang hinabang ang ilang barangay. Nagpasalig na sab ang lokal nga gobyerno sa Maasim nga muhataw og pinansyal nga hinabang sa maapektadong residente aron makapatukod balik sa ilang balay human sa ilang gipahigayong assessment. Sa karon, temporaryong nagpasilong ang pamilya ni Olivia sa kapilya nga duol ra usab sa ilang gipuy-an. Kuyog ang ubang apektadong residente. Eugene Hinuta, Newsline Philippines. Stay safe.